Yan na kita itong lutuon karong buntag. Kining tiil sa baboy. Atong lutuon siya o crispy pata. Nato ni nato ang kilid. Nato ni kanunong crispy pata. Nga ato ning lakwaan atong ikon sa kawa. Nga ato na ning lunod ang atong tiil sa baboy nga atong crispy pata. Ato din sa lakwaan lunod ato sa kawa. Tapos atong lamasan na kay tangad o tapusan pag-ahos para humok. Atong timplahan ang iyahan sabaw. Ato sanin lakwaan pabukalan ko kayo hantod siya malata abunan sanin nato. Okay mga idol, humog na kayong ato ang tiil sa baboy nga atong lakwaan nga mo'y ato ang tutuon karon litson kawali. Yara perti ng humuka. Perti mo duot ng akong tutog. Perti humuka na sa karne. Perti humuka na. Kaya ato ning habwaon. Ato ni sang habaon ato ibalhin diri sa planggana. Sa planggana. Dayon ato na magpabukal ta og mantika. Okay mga idol, gihabuan na nako ang tiil unya ang iyahang sabaw ini nga atong gilapuan tiplado man siya. Pwede ja po ni siya atong isabaw sa atong pamahaw. Timplado man. Okay kayo. Kaya ito na ning ilunod. Ning ibutay ang sabaw. Oh, tangad. Shout out ni Goldemar. Alright. Ang kita. Mga idol, ato na ni atong tiplahan gambay ang ato ang tiil sa baboy. Kunin pusat-pusat po ng iyahang panit. Ini atong tinidor. Humuka na sa atong para crispy pata. Paa o itero ni siya tiil sa baboy. Yung ato kaning wanan og suka. Yung dira suka nga idol. Human atong punan o asin. Kining iyahang anong pa nila kining panit. Galo pa balat ng sa baboy. Okay.
templado na ang ato ang il. Idol, ato na ni ilunod ang Tarungan ako ano. ilunod ang il sa baboy. Right? Tara. Ikat na na. Mientras ato pang gitak-an ang ato ang lechon kawali nga paa nga ato lang andamon ang atong lamas kay wa pa man ato mahaon kapag ang pa kan atag lamas daan. Marami sa atong sausawan sa lechon kawali. Atong kamatis, atong lechon kawali, sausawan. Sakay, binsito. Layapan, layapan sa binsito, na yung sili. Sili, ating bago kapis, bikinan. Niya sa atong suka. Okay. Itong kayon ang atong sausawan. Ana ang kamatis, limonsito o sili. Okay. Ato na ning habaon ang atong crispy pata. Luto na. Yan. Butang sa atong plato. Okay. Ya, karon mamahaw ta ninyo. Yan na, luto ng atong lechon kawali. Init pa kayo. Lechon kawali ni atong sausawan na sili datay lato. Unya diya sa tay sabaw sa atong nilukuan sa lechon kawali, templado. Yummy. Crispy kayo. Ay lang kalimot sa pag-subscribe nga idol sa ako ang YouTube TV channel Ariel Armstrong, sa akong page sa Facebook Armstrong Media. Napagkalat ko. Salamat kanyo sa pagtanaw sa ako ang video. Ini na uyunan ini ang ako ang luto. Dito na ko salamat.